Binuangan na ba kaso kadula pa? Actually, nabinuangan ako. Kapila? Be, kadua. Kadua? Gaba? O sa'yo masultin mo sa imong mga kapling-pling wala ni mo na uyab? Lu. Ayaw mawiri ka manluwa. Pag mangini, basa ka. Ano? Okay. O sa'yo basta takaw niya. Charot lang. O sa'yo masultin mo sila ha? Actually, I encountered it right now. I am broken-hearted lately. Broken-hearted ka? Yes. Gaba! Daloy na, Oh, sige. Sa'yo masultin mo sa mga tao agapling-pling sa imo pero wala ni mo na uyab? Nga namin kay dili man punta gwapo. Di ka gwapo? Di ko- kabalo ka? Kwarta or napkin? Kwarta. Kwarta. Wala kay kwarta. Lagi kay kwarta. Wala kay kwarta? Kwarta. Laro man si imong naong. Lagi kay kwarta. Unsay gusto nimo nga uyab, adik sa imo or adik sa lain? Adik siya bu. Sa ako. Sa imo o sa buhay mo? Ano adik man sa imo? Kay ko. Kay adik kag naong. Does everybody deserve a second chance? No. Ano man? Kay wala ko uyab. Gaba? Kung gibinuangan ka, willing pa ba ka mohatag og second chance or dili na? Dili na. Ano man? Nasakitan naman ko. Sakitan na ka. Gaba? What if crush kasi mong crush sa ibato nimo para magkamo? Nakay crush wala? Wala, klaro na si mong naong. Papilion ka, SD or Oyab? Uy, yab. Anong Oyab man? Tari ka Oyab? Wala. Wala. Gaba. Birthday nimo unsay gusto nimo nga handa? Litson nga nag-collab or Oyab nimo nga naghayang? Ulit siya nga nagulong. Nga naman. Kaya wala man kayo yab. Gaba. Ano ko'y pangutana sa imo ha? Nganong gapang SD ang mga babae? Okay, wala kwarta or suba? Ha? Magulay kwarta? Hotdog. What if crush kas imong crush unsay buhaton nimo para magkamo? Balasan! Ibato nimo. Mut na wala Kasi pagkamo. Mga kabalo? Wala. Wala kay crush. Naa! Pero dili man kanya crush. Nabinuangan na ba kaso kadula pa? Nabinuangan na. Kapila? Ngay katulo. Atulo. Ano naman nangyun sa kanya pag binuang? Ipasakitan. Isa pag yun. Isag pa. Sagpa ka? Gaba.